tanan mga matay mga di ba? Oo. Kung kita ay kuhaon na ta sa Ginoo, sigurado ba ka nga ikaw luwas ka? Adi, kung kumuingon nga o, di sa kumuingon nga dili. Ah. Pagbuot sa Ginoo. Pagbuot sa Ginoo. Ang imuha, mangutana ko nga sigurado ka nga luwas ka. Adi, yun, tamaluwas sa Ginoo kay unsa mo na pagluwas. Kung makasala ka. So, dili jud ka magkasiguro man nga ikaw kung simba ko kwaon sa Ginoo nga luwas ka, no, di ba? Atol pa nimo. Oo. Pero manang sultihan ta ka ang kining Bible parehara tag Bible kini sa Catholic magyapon ni nga Bible. Ang Bible ninyo o ang Bible namo maura. O ang Bible nagtug-an nga ang kaluwasan human nagihimo ni Jesus Christ dito sa cross. Ang kinabuhing dayon ana kang Hesukristo. Na 1 Juan 5:11 ug 12. Na paminaw man ngo nagyon siya. Ang pagpamatuod mao kini, ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa kini sa iyang anak. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mudawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi.